Shout out kay Miss Morissette. Kami kay Bisaya ra. Di na ta mahagog tinagalog nga mura tag na unsa. Charot oy, as if mo tanapod si Daimori Anisa. Ka-feeling na ba? But sa mga Tagalog people dyan, meron pa rin tayong tinatawag na subtitle, so basa-basa lang sa ha. Okay, so Daimori Dai. Una sa tanan, asa man jud na nagikan nimong tingog nga perti man jud kataas. Naikog na jud ang Mount Everest nimo day ha. Nitry pod biya kog kanta atong gusto ko nang bumitaw. Pero ang akong tingog man ang unang nibitaw. Uy, kahago ba? Ikaw na jud Daimori Day. Murag at nang nag-ulan og talent, feel na ko perte jud nimong pagtampisaw ba? Murag ako atong time ha, perte pa siguro tuluga. Nya day, lahira jud imong pagbagbag sa tingog uy. Naigog ang buhok ni Pedro Pinduco sa kakulot. Sanaol jud ka ba? I-coach pod siguro ko uy, panagsa, charot. Basta jud mayano ang pagkamaayo nimo muwisol. Mura jud kag nagkaugman ni. Grabe ka kalma. Napay pamatay nimo nga vocal breaks. Naikog ang akong vocal crack sa imuha. Dili na ko magkakad. Saan ang magdagat. Grabe ka day uy day. Usa na jud ka sa akong pinaka-fan. Unta makapa-picture na jud ka sa akong Pa-shoutout ka Daimori Day. Charot, kapilingon ba? Bitaw balihon uy. Fan kay ko si imuha. Kailaban sa inyo relasyon ni Uncle Dave ha. Palihog ay tan mo pa nag-in sa nahitabo ni Jason ug ni Moira. Pero kung maabot man ang time nga magka-problema mong duha, be strong lang jud gihapon mo. Kay di man pud siguro mo mga weak, di ba? I know how strong you are, Daimori Day. Sa pagkanta pa lang ni Mudaan, mailhan na. Grabe imong kaisog sa pagkanta. Naikaw na dyan siyang Pacquiao sa imuha. Lumipat ng pwesto ang lalaki, pananasa. Bisag i-challenge pa ka sa ubang mga biritira, di jud ka papildi bisag kinsa. Ariana Grande, Mariah Carey, Beyonce, Sia or Jessie J. Sus, bisag halos dili pa na nila ipahulam ang ilang mga kanta tungod sa kalisod, kilawon ra gyapon na nimo. Karon imong mga kanta na pod ang halos di ipakanta tungod sa kalisod. Lisod pa smack day. Imong akin ka na lang daan ay. Bisag tungtungan pa na kog 7 ka bangko. Di ra gyud gihapon maabot nako. Ingon ang uban, over na daw kayo kamukanta. Puro na lang daw ka birit-birit, puro tsagit-tsagit. Aminin. Insecure lang jud mo niya. Birit-birit ra inyong napansin? Ang quality sa tingog, wa na like kwinta. Mga dili tanang singer, maayo mo kulot-kulot. Maayo magpabugnaw-bugnaw sa tingog. Kaya ang ubang singer, magpapagaw-pagaw ga ilang style. Dili po tanang singer, maayo magpa-voice break. Nay ubang singer, pinarak ra tirada. Ang uban, pinahinhin ra. Nya pinahubog-hubog, pinamoy ra. Pasensya na kung papatulugin na muna. Ang uban, pinaregay-regay, ug uban pa. And sa case ni Mori, o diba na ikaso? Bitaw nga si Daimori, nana niya tanan. Tanang style sa pag-awit day, nana nimo. Name it all, kaya kayo na niya. High notes, low notes, kurog-kurog, pagaw-pagaw, whistle-whistle. Di dyan mo judge no nga puro birit ra iyang kaya. Kay bisag pabub-anay na pud siguro pud sa tingog. Sus, maikog pud siguro ang tabay sa kalaw. I mean, mubo pud kayo iyang tingog kung pamuban pud niya. Og sure ko nga di pud ninyo makaya. And down and through to the world blows up. Nasa uban mo ingon, wa daw originality si Morissette. Gaya-gaya ra daw siya ni Mariah Carey or ni Kinsa ba? Excuse me, idol ra pod siguro na niya. Naman gani uban nga bisag unsa pa nila ka idol ang usa ka singer, di man gihapon sila maayo mo kanta. Like nihanga ra ba? Amazed kay sila sa tingog silang mga idol. Sadyang swerte and blessed lang jud si Morissette. Kisa tanang singer nga gi-idolize niya, makuha ra pod biya niya dayon ang mga kanta. Like wa na siya maghago-hago ba? Mayroon na lang ang bulinaw sa kinilawan niya.
Anyway, sa mga Tagalog speaking diha, kung mahibong mo nga ang ubang words or sentence nako, wala exact translation sa ubos. Like bulinaw or kinilaw or unsa pa na. Sorry daw mga Meg kay halos magdugo na lang daw ang ilong ni Ma'am Shitin. Di jud siya ka mao sa translation. So mga Meg, di lang kayo ni natutas uno. Di na lang kukutob, di na lang kutaman. Thank you so much for watching mga Meg hantod sa paghuman. So before I end this video, shout sa tadaan. So guys, this time, katusan ng mga commenter na ko sa YouTube. Nya ang uban, next time na lang mga Meg. Okay, so shout kay Lady Girl Vlog. So ito po yung comment ni guys. Shout po sa next vlog. Niche, ganda po ng vlog nyo. Sana po makaabot kayo ng 1 million subscribers. Thank you. And thank you din Lady Girl Vlog. Kay makaabot na ko 1 million tungod nimo. And next kay shout kay Rachel Dizon Cilindro. And shout kay Boy Bicol TV. Shout out mo din ako little vlogger, thanks. And Buhisan Nards from Perpetual Help of Manila, Philippines. And next kay si Christy Pableo and from Lapu-Lapu City. Thank you and God bless you, Auntie. Auntie or Kuya. And hello, Mr. Hello, Mr. G the and hello, Mr. J the PWD, and regards ko sa mga Kalingap Rob. sa mga team Kalingap, regards ko ninyo. And hello, Yang Nels. Yang i-comment guys kay hello baby teen pa shoutout next place watching from Singapore. Amping mo diha per me. So, amping pud at Yang Nels. And hello, shout kay Natchan. Og taas kasi gi-comment. Akong basahon yung comment. Nagustuhan ko yung video mo, baby Niche. I love it. And pa-shoutout naman ako dyan sa video mo watching from Las Peñas City. And good eve sa inyo dyan sa Cebu City. And keep safe to all John sa Cebu City, and we will love you so much, and I will support you, baby Niche. I love your vlog. So thank you so much. Thank you so much, Natchan. And God bless din po sa iyo, and ingat palagi. So that's it for today's video. Please mention ni Miss Morissette sa comment section, guys. Basin day mapansin ta sa tong Lodi Cake na singeres. So next vlog mga may God bless everyone and bye. Thank you. Yeah, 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 yeah.